Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang ilang mensahe ito mi aw ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Pasabot kining makaluluwas nga gahom sa Dios mabati sa tibuok kalibutan. Pero kung atong tan-awon, wala pa man sila social media sa una, para sa aning ato karon, didto ra gito sila naglibot-libot sa Jerusalem, Galilea, ang mga unang nagsunod ni Jesus. Ug ang mga propeta didto ra sad sa ilang mga lugar, mga kanirasang gitawag nato og Holy Land or kanang mga eryaha diha libot sa Mediterranean. Pero nganong karon niya naman sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe? Tungod kay kamatuoran man. Truth ang ilang gisulti, kamatuoran. Ang bakak mawa ra man na kadugayan, pero ang kamatuoran mao gid nay mulungtad. Ang lingiyay mong tupad ing na tinuod ng imong naong, tinuod og tinuod ng imong naong, mulungtad gina hangtod sa gabi. Pero di na tinuod, sigihan na nimo retoke kada oras, kada. Pero og tinuod na imong naong, ang imong nakit-an karon mao ra sa na imong makit-an ugma, mao ra sa na makit-an nimo sunod semana, mao ra sa na makit-an nimo sunod tuig. Pero dili gani na tinuod, mag-usab-usab na. Usab-usab ang color, ang porma, ang mga tap-tap diha, mausab-usab. Kung ang ato sang kinabuhi dili tinuod, wa ta magpuyo sa kamatuoran, ang ato sang binuhatan mag-usab-usab. Musta mga ato mga politicians karon, dulduol na bang eleksyon? Sa man na sila, matinud-anon o bakakon? Ilhana nato ang mga matinud-anon kay ang ilang gihimong baruganan karon, maura na ilang baruganan hangtod mahuman ilang termino kung ma-elected man, og bisan pa moabot ang sunod nga eleksyon, maura gid na ilang baruganan, bisan pag atakiho na sila, hulgao na sila, or di na na sila butaran, maura gid na ilang baruganan. Mao nay matinud-anon. Pero kana mga bakakon nga mga politicians, mag-usab-usab, depende lag asang hangin padong. Mo na gitawag na tog balimbing na kung kinsa gani ang naa sa poder, adto sila mo pabor nya. Kung mawa na sa nas poder, ila na sa nang biyaan, adto na sad sila nya. Usahay katawanan kay sila kay abi nila kitang mga butante wa magmonitor kay bawo man ta nga sila sa una diri dapita nya, karon di na sad sila speakers nya. Mga profesional ba na, mga dato ba na, pero way mga baruganan nga klaro. Ang ilang gisulti karon, ilang usbon ini kasunod higayon. Bakakon. Muna dili mulungtad latas sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe kay ma-check man siya nga bakak di ay. Palagod aning ato mga technology, mutuo ba mo nga ang atong technology kasaligan? Kani bang tanan nato rong gipanghimo, mga improvements, mga developments nga sa una dili kita kalupad anang hangin. Karon dagko na kay mga aircraft, muda nagtagpila ka gatos ka mga tao o kargamento. Mutuo mo nga kasaligan na? Na karon ay naibag-ong na-crash nga eroplano. So, mantingali sa usa ka semana, last week, lima ka buok na crash nga eroplano in the whole world. Ang pinakagrabe ang sa South Korea niadtong Domingo mantingali to. 179 ka buok patay. Nya unsa ra gyud kontra matud pas pinaka kasaligan nga report, pero gi-question sa gyapon ni bird strike, kana bang nakasugat og panon sa mga langgam, nya nasod ngadto sa iyang makina. May magandar man na kanang nas iyang pako na man na diyang makina, nasod ang mga langgam didto ug maoy miguba sa makina ug na-crash ang eroplano. Langgam ra. Sa pagsigi na tugtuon ana nga makalupad sa hangin ang eroplano, makakargag bug-at kaayo, dapag mga missile, dapag kuan, langgam ra di ay mo makahug ana, no? Sa kanindot sa imong motor, nindot kay imong motor, mahal kaayo, tag 1 million, tag pila na ka milyon imong motor, iro ra day mo motumba nimo dasdan, di ba? Ingon ana ra day na ka fragile. Barko Titanic, nabuslot ra di ay sa ice. Kasimple ra di ay. In short, di na lang ta mag bakak-bakak na kining atong mga human inventions kasaligan. Inig pal inig inig abot ana sa iyang depekto, makaingon kita, di gid ay kasaligan. Mao na, unsa may kasaligan? Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud. Mao na si Juan, bisag ang tan-aw sa mga tao niya mura na siya Ginoo, niingon siya, "Dili, dili ko mo'y Ginoo. Klaro na nako. Ayaw mog salig nako. Ayaw mog huna-huna nga ako'y Ginoo. Dili ko mo'y Ginoo." Iya ginang giklaro. Pero karon ato mga leaders sa nasod, sa simbahan o sa gobyerno, daghan kay ato mga leaders way siguro hasta ning nagwali, magpakaginoo. Murag yug kita'y tag-iya sa kamatuoran o kita nagitag-iya sa kinabuhi. Hasta sa mong mga ginikanan. Di ba? Mura mo Ginoo sa inyong pamilya nga malatusan lang gin inyong inyong mga anak tungod kay dili mo tuman sa inyong pulong. Ana, ngilingya imong tupad. Inawa jud ka kapangasaba sa imong mga anak. Nawa ka kapangasaba. Oh, mura man ka Ginoo. Ang pari sad samot ng obispo, mura sa mga Ginoo sa ilang mga katungod. Gipangutan ako, "Pader, wa jud ka kapangasaba sa sakristan?" Gipangutan ako, no. We, perting kasaba. Mao na, constant renewal. Atong usisahon atong kaugalingon, unsa mang mensahia ang atong gisangyaw? Ang mensahe ba nga nagtug-an nga ang Ginoo mo'y manluluwas o ang mensahe ba nga nagpasalig na ta nga kita'y manluluwas? Ah, uso kay ng mga termino diha sa ato mga politicians, nabudol ko no, nabudol sila. Kana bang mosalig ka, unya inig resulta di ay the opposite happens. Porting tam-isas pasalig, daghan sa kayong mga babae nga nabudol, tamis kay pasalig ang laki, tukhangon, paghuman suka-suka, wa na mo tunga, sus, magsige na lag pamalikas. Magsige na lag panunglo, may ratag, mamatay kang buwanga ka. Ang naagi sa uban, gipangasawa gyud. Pangasawa, unya dito, sus, kusuga ang mga bit. Sus, nganong nasugba man ko aning panuay dako eh. Ibawaan pa na akong mao ni batasan ni buang-buang. Ay mo kabalaka mga babae, daghan sa ro mga laki nga nahimong bana sa mga buangon nga mga asawa. Purtis ang kusugang mga bit sa mga asawa karong uban. Sa kinsa na lang sang laki ang kuyog-kuyugan. Usahay maka apil pa ni usahay. Oh, ana na na. Mga bakakon ngano man kay kita na may nagpakaginoo. Muna dinhi sa atong unang pagbasa, giklaro gyud dinhi nga matod pa ang bakakon kana giyong moingon nga si Kristo dili Ginoo, nga ang mga pulong ni Kristo dili angayng sundon. Depende lang kung mohaom nato. Ang gusto ni San Juan, oh, kinsa to'y gasulti diri? Oh, si San Juan, ang gusto niya nga sundon gid nato ang Ginoo. Makasunod ba ta niya? Matod pa niya, yes. Ngano man? Kay dili na mo kapamakak kay gibubuan mo sa Espiritu Santo. Pasabot, kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo nga mosulti nato unsay angayng isulti, unsay angayng buhaton, di kita matumpawak sa bakak. Muna karong panahon sa eleksyon, mupili naman sa ta, atong ampuan ang atong pagpili. Dili lang nato sigihag lantaw-lantaw kung kinsa to'y manghatag kuno. Di man sa kumutuog na ay manghatag kay wa pa man jud ko kadawat manghatag. Hapit na lang ko mamatay, siging apil aning eleksyon, wa jud ko, wagi ni tunol nako. Pero ingon sila na ako daghang ni tunol karon, naa ba? Naawa. Tubag. Oh, mao lagi na, wa man tingali. Dili na lang ta motuoan ang mga tunol-tunol, pasalig-pasalig, unsa may atong tuuhan. Pangutana sa Espiritu Santo, kining iyang binuhatan, Lord, kining iyang mga gipanulti karon, duna ba ni kamatuoran? Maingon din ang Espiritu Santo, sulay lagsubay ang iyang track record sa iyang pagkatao. Ayaw tuo sa karon. Sulay sa dog suta ang gahapon og ang kaniadto. Dili gani siya permanente sa iyang baruganan, biyae na. Dili gani maayo ang iyang binuhatan kaniadto, nya karon ikalit lag ka maayo, ayaw nagtuhoi kay mabudol ka na. Ana, no? Nya sa inyong tanaw, naa ka tay maayong pilionon karon? Naa? Kamo na'y magigo. Pangutana sa Espiritu Santo. Di ta magsalig sa gipangsulti lang sa tao. Kay di ginakasaligan ang tao. Unya sa atong ebanghelyo, si Juan giklaro niya pagsulti nga ang musunod kaniya kanako nga di gani ko takos mutangtang paghubad sa higot siyang sandalyas, wa ninyo mailhi. Naa diha tipo ninyo, wa ninyo mailhi. Pasabot, ang Ginoo di ay kinahanglan sa atong pangitaon, ila-ilaha gyud. Ngilingay mong tupad ing na nakaila na kas Ginoo. Ngutan na ba ina, kanus amo nagkita, kanus amo nagkita sa Ginoo? Oh, daghan na to wa sad kaila nya. Ako gini sigihag balik-balik aron masud gini sa atong hunahuna nga matod pas Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rinako. So kung gusto natong mailhan ang Ginoo, anha ta mangita niya sa labing ubos sa atong katilingban. Mo bitaw na dinhi kanang mangayo nato dinhi nga mga diin na sila gikan, ngayog bugas, ngayog tambal. Ang akong iangga ana, mao nun sa itawag diri sa atong mga staff, "Father, naa si Jesus." Oh, ana. Oh, daghan lagi kay ng papel kay ato man na silang pasuwaton. Ayan, dahil sa, oh, di na sa mga Jesus, Father. Nako, so, di jud ko mulakaw kay ang bisag padung na kumulakaw, naibutang papel dito sa lamisa kay pirmahanan. "Father, si Jesus na." Ah, pirma kay. Sus, kasabaan niya ta ni Jesus. Ana, mao na kining ato mga slat-slat para gini ni Jesus. Ato ning gibuhat tungod kay miila ta nga si Jesus, kung ato gyung isentro sa atong kinabuhi, maluwas kita. Pero di na kita mo ila nga si Jesus ang manluluwas, nya kita na mo'y magsugod og luwas-luwas sa atong kaugalingon. Matod pa ni Jesus, kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an niini. Pero kinsa tong mawagtangan sa iyang kinabuhi alang kanako ug alang sa akong mga pulong, makabato niini. Mao na si atong style dinhi, no? Sige, last nga lingi sa imong tupad. Inasugod karon, kaila na jud kon Jesus. Ina. Kaila na kong Jesus. Igagi ninyo dito sa inyo na dihay mga nagsigig inom, unsay may mga itawag? Labing ubos man na atong tan-aw. Oh, mao na sila si Jesus nag-inom mo pa ito. Nya pagsaka nimo sa inyong balay, kuto-kuto lang computer, sige pag computer imong anak wa pa ito. Unsa man sa imo isulti? Si Jesus nagduwa pa. Oh, ana no? Ana nya matog dayon to. Hala, si Jesus natog. Nya inigmata, gigotom si Jesus. Ay mo na sang pakanon. Di jud ka mosuko. Labing ubos tinuod na kay tapulan, adik ay sugal, adik ayo sa computer, pero Jesus ba yan, ha? Oh, di ba? Mao nang ningon si Jesus, "Gigutom ko, inyo kong gipakaon, giuhaw ko, inyo kong gipainom," etc., etc. Sige, manindog na ta, mga nakaila ni Jesus.